Nakatuwag bracket. Si Muna ini. Uy, tumasun pa man day. Makleta kay basig. Tuhod yang matuko ba? Yan mo? Yan. Siming lang malakas. Simuna. Langiya kayo. Grabe nga dalan. Hi guys, welcome to my vlog again. This is me, Andy from Kapadjak, Lagindingan, and here we are on the best days of our lives. Ay, kapados na ang dalan sa mga gangising-ngisi kay ang bike ko pa usahan karon. Yeah, so good na. Adobe Waki boy. Sa may makaingon ni madre sa atong dalan nga giagian. Kirab, wala na kayo nakuan kay master na kayo akong amigo, master na kayo mo kuan. Master na kayo siya sa mga budol-budol, nag-practice mo gud siya, gajag siya kada adlaw. Muna yung warm up. Tris by no Si Bimbos, amas Bimbos. Kato si Bimbos kay nag-warm up siya lugait. Ay, tara mo mga pinakakusgan nga sakop dahil sa mauswagon. Tara. Kini bagong bunyag ni siya. Karon pa natawo. Ay, tara pa-out ako guys. Bye-bye. Hi vlog. Nakauban lagi na. Kuya. Tagana na kayo eh.
kita play ng bike. Ano sa mga boss? Ha? Ano sa ka? Okay na ka? Tumbling ka. Ano naman, nag-shot na mo ka? Builo na ka na aron. Tingin ko sa Bolyok. Bolyok Falls, Naawan, kauban ang kapadyak lagindingan. Naging tubig diri guys. Relaxing kay siya. Nagruta mi gikan pa mig lagindingan, sungay agi. Paggawas na mo karon, Naawan na pud mi gawas. So, stay tuned. Medyo laylay gid siya nga look. Shot. Yeah.